sungan nga mga katuyuan pinagi sa kahit. Mag-ambo kita sa iyo. Dinodulang ang pag-ambo. May gugmaon nga mahan, amo nang halad kanimo ang among mapag-ampo. Laumon kami nga amo nang madawat ang grasya, ngayong itagana kanamo, subay sa imong kabuguton, pinagi ni Kristo ang ito. Amen. Amen. Palibalingkod alam sa pag-ampo. Santos nga mahan, angay nga nagadayig o magpasalamat kami kanimo o matarong nga maghimaya kami kanimo kay ikaw lamang ang Diyos nga buhi o matuod walay sinunggan o walay katapusan nga nagakuyo sa kahayag nga walay sama
Ug busa kami maingon. Kanimo ang tanan ni Maya ug pagdayo ni Dios. Ikaw lamang ang tinubdan sa kaayo ug kinabuhi nga nagabuhat sa tanan aron ang imong mga binuha matungod sa imong mga panalangin. Ug gad-on mo ang tanang mga tawo gana sa malipayong pagkakita sa kahayag sa imong himaya. Ug busa kami moingon. Kanimo ang tanang himaya ug pagdayo ni Dios. Ang bagang panon sa mga anghel anaa sa imong atubangan. Nagaalagad kanimo adlaw ug gabi. Nagasud-on sila sa himaya sa imong panagway. Ug sa kanunay nagadayeg kanimo busa uban kanila ug sa tanang mga binuhat ug busa langit sa hinugkong kalipay. Nagaawit kami sa imong ngalan sa usa ka tingog sa pag-ingon. Kita sa imong gugma ug kinaadman. Gibuhat nimo ang tawo sumala sa imong lagway ug imong gipadumala aniya ang tibuok kalibutan aron samtang mag-alagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat. Magmando siya sa tanang mga binuhat bisan pa og misukol siya og misalikway kanimo wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahong. Sa kamatayon hinunoon na luhoy ka sa pagtabang sa tanan sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo ug busa kami mo ingon. Kanimo ang tanang himaya ug pagdayeg o Dios. Kami ang imong lungsod ug imong mga sulubuon naghantong karon sa pagpasakit sa Ginoo sa iyang kamatayon sa iyang pagkabanhaw sa iyang pagkayag ngadto sa kami kahimayaan sa langit. Busa kami mo ingon. Kanimo ang tanang himaya og pagdayeg o Dios. Alang kanamong mga makasala nangayo kami og luna uban ni Maria og sa imong mga apostolis og sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasala nagasali kami sa imong kaluoy og gugma. Ayaw panumbali nga ang tinuod nga angay kanamo inunoa tagi lamang kami sa imong pasaylo busa kami ingon. Kanimo ang tanang himaya og pagdayeg o Dios. Karon manito kitang tanan og magampo kita uban sa pagsalig sa atong Ama sa mga pulong nga gintudlo kanato sa atong manunubos. Oh,
Mangayo kami kanimo Ginoo, mga nga imo kami luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw niining panahon na aron tinabangan sa imong gugma o kaluoy. Mahilikay kami sala kanunay o mahilayo sa tanang kasamok samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kalinaw ihatag ko kaninyo ayaw tagda ang among mga sala kun dili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton atagi kami sa imong kalinaw ug kay usa ikaw nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inso inigsuunay. Peace mayong buntag sa tanan. Ang magbando sa tibok, pinabuhi ug sa kinaiyahan. Hinaot unta nga siya magagiya kanato sa pagdala sa agahom sa iyang kabanawan sa tanan nga mga may kinabuhi ug na nagginawa. Gulaan kita nga gidapit pag, sa pagdawat kaniya. Ginoo dila ko angay mo kalawat kanimo apan ipamunong lamang nga mahayo ako.